salamat, Lord. Hala, nanimaho naman kong agta, ani, uy. Uy, wala na dyan ko'y tagad, ani, sa akong kaugalingon. Ay, ang akong panit, ani, nangadaot na. Oh my God, wala na ko'y skincare. Wala na dyan ko'y ligo-ligo, ani. Asa, magko, ani, maligo karon, uy. Katulak akong ulo ba? Bidaw-bi, mangita ko sa pa, ani. Ay, salamat na adyoy sapa. Ay, salamat makaligo na jud ko ron nila ko manimahong agta. Uy, si Agata man eh. Hey! Nayabag na, dire na naligo sa pa. Ako pa anak niya, muuli na lang na silang balay. Akong duulon be. Hoy, Agata! Wala na dyan kay lain maliguan, dire na lang ka sa pa. Sa may labot nimo nga may laing tubig. Nah, pamaguran yung ka na do. Hugaw biya ka ning sapa. Ay pagbuot birto kay waka ka abroad. Bahala ka oy, kagiron yung ka diha. Ay, salamat fresh na jud wala ko na nimahong agta ani. Labay sa ting paniudto naman dayron mao day nagkurog na ko gutuman na oy. Tuon ako kung kaldero be para makaluto na kog saging. Hala, asa man akong kaldero? Diri naman to na kog gibutang. Asa man to oy? Ngaw na ako magaw na eh. Isa may nakuha daw kaldero. Saan na ako ni uy. Ay. Uy, dating gawi. Pero kinanan maglanggam. Pero ay sige lang. Basta kay makakaon lang jud ko. Saon man ako ni uy. Mahulog naman siguro ni uyugon. Ay, salamat. Ay, dako-dako jud jag pahak bay. Pero sige lang, makaya ra ni, gutom na kaayo. Asa man ako ni kaunon uy. Diri na lang ko uy. Ay, salamat Lord, nasudlan na jud gamay akong tiyan. Nabaguro si Ate Agata dire no. Wala na may kaon-kaon ba? Ihan ang idalang kaldero. Wala si ate oh. Luoyan na ni ate oy. Mura na gud si Tarzan. Siguro wala pa siya nilayas. Di yun siya maling-anay. Di madaot iyang skin. Pero karon mura na siya badyaw. Hi, si Ate Agata. Taas kayog pride.